Gipailawom na sa state of calamity ang lungsod sa Hinatuan sa Surigao del Sur. Miabot na sa milyon ka pesos ang nadanyo sa lungsod tungod sa linog. Atong sayron ang mga katikaran pinaagi ni Argil Relator nga live manukad sa Hinatuan, Surigao del Sur. Argil. Sara, doon naghihapon tayo na sinati ng mga aftershock apan dili na nga nakakusog sama ni adtong Sabado ug Domingo. Apan ang mga residente dili gyapon sila magpakumpiyansa sang lidmo bakwit gayud sila voluntarily matag gabi sa mga evacuation grounds. Hinoon ang kining sangguniang bayan sa Hinatuan giaprobahan ang rekomendasyon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nga ipailawom ang lungsod sa state of calamity. Dunga nga ni hapon sulod sa tent sa evacuation ground sa Hinatuan, Surigao del Sur ang pamilyang Kabilin, kauban ng ilang mga silingan. Sa kayon pa og bangka ang ilang lugar, busa na makwit na sila daan. Kay nahadlok mi sir nga kanang mo balik na pud pagkusog ang linog. Tapos siyempre sa seguridad po namo labi na sa kong mga anak, gusto jud nako na makalikas gikan sa isla kay mas delikado pud og dili na makapangandam pa. Voluntaryo nga namakwit ang mga residente pagtungtong na sa gabii. Daw nahimo na nga tent city ang lugar sa dihang gipang-install na ang nga dagkong tents sa DSWD. Sa matag tent, dili moubos sa 5 ka pamilya ang mag-share nga magtiner aron lang dunay katulgan tungod sa kadaghan sab sa mga residente nga namakwit. Sagad kanila kadto mga namuyo duol sa dagat. Dili pud sir, dili pud kakatulog dali-dali kay samok unya taon-taon mag aftershock na pud mangalisang na pud mi asami mukuan mudagan ug unsay mong buhaton. Gitabok sa GMA Regional TV 1 Mindanao sakay sa bangka ang Puro 4 Sitio Tabok Barangay Aquino nga mo'y Pinoy-anan sa kadaghanan sa mga anaa sa evacuation grounds. Tataw ang kadaghan sa mga balay labi na kilid sa bukana nga nangadanyos og nidapa na sa tubig. Natunga sab human ni bigay ang atop sa ilang covered court. Sa sobra 20 ka tuig ni Gregorio nga nagpuyo sa lugar, karon pagyud matud pa siya na wad-an og panimalay tungod sa linog. Lisod sab kayo sir nga kanang ingon pa nato nga way ka suportar gamay bisag naa lang gamay mga lansang bagon sa bara. Nga may madawat namo og panalangin okay ra. Ang balay ni Gina ni dapa na human ni bigay ang mga pundasyon. Busa nahimo na kining dalan sanglit ni tabo na kini sa ilang agianan. Among panginabuhian bilyaran namo sir nga damage so na gyud nya pinundar namo to sa pila ka tuig ikan pa sa una almost 20 years more than pa. Nya karon wala na gid sir nya ambot mag-unsa na lang mi ani karon. Si Nanay Miriam sayo pa lang mibiya na aron motabok sa evacuation area. Bakwit mi sir kay mahadlo kami mahugmakan mi aning among balay kagugma ko na ra ba na nangabali na mga bris ana sa lagunting lilikado na kung additional paglinog. Panawagan nila ang hinaot mi nga matabangan mi dinhi kay halos hurot gyud mi diri sir nangabagsak nga among kaugalingon pila lang ang nakabarog pero naagyoy diferensya. Gawas sa kabalayan, usa sa istrukturang pinakanadanyos ang tower sa Hinatuan Pag-asa Radar and Synoptic Station. Nakitaan na og liki ang column ug beam sa ilang tower, busa di na kini luwas pa. Danyos sa sabmatod pa ang ilang mga kable, waveguide ug uban pa. Sa ngayon wala na dahil marami pong damage sa taas. Enough na muna namin yung nag-shutdown muna tayo ng radar. Dakong kawadon ang pagkadanyo sa mga ekipo. Sanglit usa sila sa nagabato og National Weather Forecast. Sa karon, manual ang ilang ginahimong observation. Kung kaya namin makapag-observe 3 hourly, gagawin po namin. Kapag may mga aftershocks, lumalabas kami. Kaya nagkakaroon ng delay ng transmission ng mga weather observations. Yung mga weather parameters like temperature, pressure, wind, clouds. Gipailaw na sa state of calamity ang Hinatuan. Ana sa hapit 4 million pesos ang ilang calamity fund nga itabang sa mga biktima sa linog. Ang plano namin, i-summarize namin lahat yung mga totally damaged at doon kami mag-start. Bibigyan siguro ng mga assistance yung mga totally damaged para magkaroon sila ng at least maka-recover sila ng konti at makapagawa sila ng konting shelters. Gisugda na sab ang pagpanghatag og food packs gikan sa DSWD sa mga apektadong residente. Nagpahigayon na sab og Geologic Impact Survey ang FIVOLCS sa Hinatuan.
Sara, gawa sa mga aftershock na sinati dinhi sa hinatuan, gitay og sab og magnitude 5.7 nga linog ang lungsod sa Caguait kinihang buntag. Una na nga gitay og magnitude 6.8 niadtong Lunes ang Caguait. Kana ang latest gikan dinhi sa Surigao del Sur. Sara. Ug daghang salamat Argil Relator.